Isa ka alagad sa Ginoo nagkaon sa usa ka restaurant. Ug sa iyang atubangan, mao ang dili mo tuo og Ginoo. Before siya nagkaon, nagdungo siya. Niingon ang katong tawo nga dili mo tuo og Ginoo, "Sir, lain ba ang pagkaon?" Niingon siya, "Aw, dili man." "Unsa man, sakit imong ulo?" "Aw, dili man sad. Nabatasan lang gid nako nga before ko magkaon, magpasalamat sa ako sa Ginoo." Niingon nung tawo nga dili mo tuo og Ginoo, susama day ka ni atong mga tawo nga ako nakita, nga kung mukaon, mag-ana sa daan. Ako, pag naipagkaon sa akong atubangan, mukaon ra ko largo. Uy, ako ko'y nagpalit niya na. Ako'y nagpasingot niya na. Ako'y naghago ana. So, pag mukaon ko, mukaon ra ko largo. Nitubag ang alagad sa Ginoo. Ingon ana man ang iro sa among balay. Kita, before kanita mukaon, magpasalamat kita. Sa tanan nga butang maabot sa tong kinabuhi, magpasalamat kita. Kay ang Dios nangita sa mga tao nga gapasalamat kaniya. Kabalo mo, ang title sa tong message karon, hain naman ang siyam. Luke chapter 17 verse 11 down to verse 19. Atong basahon ang verse 11. Sa pagpadulong si Jesus sa Jerusalem, miagi siya sa utlanan sa Samaria ug Galilea. Ani nga lugar sa utlanan matagbuan niya ang pulo ka sanglahon. Mao kining istorya. Samtang nagpaingon siya sa usa ka balangay, gisugat siya ug napulo ka sanglahon. Nagpaantaw sila ug nagsinggit, "Jesus, magtutudlo kaluy iintawon kami." Nangayo sila kaluoy sa maluluyon nga si Kristo Jesus. Mga igsoon kini mga tawhana, sinalikway kini. Basta kan isang lahon ka sa una nga panahon, sinilikway ka sa society. Ang sakit mo, nagsimbolo ka na siya og sala, curse. Basta gan inakay isang lahon, nakay sangla, tinunglo ka sa ilaha nga lugar. Unya kini pong sakit nila nga sangla, makatakod kini. Busa, i-separate kanila. Gawas ka sa city. Luoy kay ni sila. Wala mo duol kanila para muhikap kanila o pikpik sa ilang likod kay mataktan man. Paabuton lang gid nga maulian sila. Si Kristo Jesus niagi og toyo diadto, of course, para mag-lesson about sa Thanksgiving. Nakita nila nga si Kristo Jesus katong nakaayo og mga masakito, nakapabangon og mga batay mo agi kanila. Lipay kay sila, nagsinggit sila, "Jesus, magtutudlo kaluy intawon kami." Makadawat ba sila kaluoy o dili? Yes, makadawat sila kaluoy. Verse 14. Nakita sila ni Jesus ug giingnan, "Lakaw og pahiling kamo sa mga pari." Nakita sila ni Jesus, gipansin sila ni Kristo Jesus. Ang atong Ginoo mga igsoon, mapansin gid na atong Ginoo, labi nagmotawag ta kaniya, mapansin na siya, dili siya magpagbungol-bungol, labi magpakiluoy ka sa iya. O mabalik ka kaniya, ang atong Ginoo, open kayo ang iyang grasya, ibubo ka ninyo, tawag lang gid siya. Pansinon kaniya, dili siya mang snab sama sa uban. Now, nakadawat ba sila sa kaluoy? Yes. Unsa ingon ni Kristo Jesus, "Lakaw o pahiling kamo sa mga pari." Pahiling meaning pagpakita, pagpa-check. Pero, kung ang tao niyo ba, naingon ra si Kristo Jesus nga, "Pagpalantaw kamo sa mga pari." Pulong lamang. Wala na magbuhat-buhat paglapok, ibutang diri sa panit o baka tubig nga ihugas sa mga samad. Wala na. Kundili pulong lang, pagpalantaw kamo sa mga pari. Now, mangutana ko sa inyo ha, nituo ba sila sa giingon ni Kristo o wala? Yes, nituo sila. Dako kay sila pagsalig sa Ginoo. Sa gibuhat nila, samtang sa diha pa sila sa dalan, nangaayo sila. Hala, samtang nagalakaw pa sila, meaning nagbaklay gid sila, niobey gid sila sa sugo ni Kristo Jesus. Pulong lang gani kadto ha. Wala sila mulikramo nga, unsa ba kana imong giingon, nganong muadto man kami sa pare para magpalantaw, aron masuta nga naulian bumig wala. Kung tanaw ang panit, wala pa man naulian. Tambali sa medaan, aron muadto mi didto aron magpakita nga naulian nami. Wala sila moingon ana. Kung sa ilang gibuhat, bisag wala pa sila maulian, nilakaw ni sila. So, gadala-dala sila sa mga sangla nila. O niya, ipakita nila ilang self nga to sa mga pariseyo. Mura man binuang, no? Muadto mi didto niya, sanglahon pa kami. Pero walay question, nituog sila nga maulian sila sa pulong lamang ni Kristo. Ingana kada ko ilang pagtuo mga igsoon. Wala pa gani ang resulta na lihok. Mo na pagtuo ha. Mo na pagtuo. Bisag imposible motuo ka nga mahitabo. Nganuman kay ang Dios may nag-ingon. Gamhanan ba'y ang pulong sa Ginoo? Si Kristo, ang pangalan niya pulong. John 1:1, "In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God."
Pinaagi sa pulong gihimo sa Ginoo ang kalibutan. Hebrews chapter 11 verse 1 to 3, dili ba? Busa kini mga tawhana tuo gyud sila kang Kristo Jesus. Og ang miracle sa dihang naa pa sila sa dalan, duol pa. Naayo na sila. Uy, pagkagamahanan o pagka powerful gid ni Kristo Jesus. Maluluyon gid siya, tawag lang ang Ginoo, unya magtawag ka nga naay dakong pagtuo. Tambalan ka sa Ginoo. Kung dili man instant, paabot lamang. Kung sa unang panahon instant man gito kay gusto man ipakita ni Kristo nga siya Dios. Karon, be patient, moabot ra gid ang tubag sa Ginoo. Kay ang Ginoo maluluyon. Adto kita sa ikaduha nga point, ang pagpasalamat sa Samarianhon. Verse 16 o 15. Ang usa kanila sa pagkakita nga naayo na siya, mibalik og nagdayeg sa Dios sa kusog nga tingog. Mihapa siya sa tiilan ni Jesus ug nagpasalamat kaniya. Samarianhon kadtong tawhana. Now ang usa kanila, ang siyam lahi, ang usa kanila. Unsa gibuhat sa usa? Sa pagkakita niya nga naayo siya, mibalik og nagdayeg sa Dios sa kusog nga tingog. Hain man daing siyam. Ang siyam hala nituratoy padulong dito sa mga pare. Pero ang usa nibalik yun, giuna gid niya pagpasalamat si Kristo Jesus sa kusog nga sigod tingog, nagsinggit siya, praise the Lord, nagdahig siya sa Ginoo, syagit siya, dako kay pagpasalamat niya sa Ginoo. Tiaw mo na sa una sinalikway siya, karon dili na kay naulian na siya, mihapa siya kang Kristo Jesus, misimba siya. Mga igsuon, ingon ani ta ba dapat magpasalamat ta sa Dios kay giluwas ta sa ato ang Ginoo gikan sa tunglo sa atong mga sala. Pero akong gusto isulti sa inyo mao kini. Ni una siya pagpasalamat sa Dios. Samtang uban giuna nila adto ang mga pare. Siya miuna pag adto kang Kristo Jesus. Ikaw mga igsoon, makabaton ka na ikaw og panalangin, una hagig pagpasalamat ang Ginoo. Ayaw nang enjoy sa family, enjoy dito mga kalibutan. Balik sa Ginoo nga mo'y nagtambal kanimo. Balik sa Ginoo nga mo'y nagpanalangin kanimo. Diha mahimuot ang Ginoo pag-ayo sa imo. Abi ninyo kadto bitaw ang gibuhat bitaw ni Kristo sa ilaha, murag test kadto ba? Daw test kadto mga igsoon. Tiaw mo na ipaadto sa pari, unya gusto man din ni Kristo nga unahon siya pagpasalamat. Test kadto. Oh, ang siyam nga bagsak, isa lang gid ang nakapasar ug nagsinggit sa kusog nga tingog, nagdayeg, nagpasalamat sa Dios. Mga igsoon, nakasulay na ba kamo nga nagsinggit mo sa pagpasalamat sa Ginoo? Kusog inyong tingog, nagpasalamat sa Ginoo. Nagkasulay na ako. Katong ni adto ko bukid no nagmotor ako, hapon na kadto ulan kaayo. Nagsunod ako second lane sa usa ka van nga hinay modagan. Mo-overtake ako kaniya, so nagsignal ko daan mga 50 meters away. Lantaw na akong side mirror, hanap-hanap man. Kay ulan basa man sa tuwig ang ako ang suga. So, ana ko. Kuy pag-ana na ako, kusog man ka anang sakyanan nga ni overtake pud. Basta gamay na lang gid ang kulang, maigo na gid ko. Apan gipanalipdan ko sa Dios gikan sa kamatayon. Ug wala ako maigo sa sakyanan, ug wala ako mamatay. Nakasinggit ako, salamat sa Dios. Salamat sa Ginoo, nagkurog ako. Salamat sa Ginoo, wala gid ako maigo. Kay kung naigo ko ato, duha ang paingnan. Patay na ako, kung di man mamatay, basta maangol ako karon. Mag-celebrate unta ako sa akong birthday nga angol. Karong adlaw, February 16, ako ang birthday. Nataw ako na atong 1991, 32 years old na ako. Salamat sa Ginoo kay wala pa niya ako kuha. Ug nakapadayon ako pagbuhat sa akong misyon, maong pagsangyo sa maayong balita aron daghan pa ang mga tawo nga makabaton sa kaluwasan ni Kristo Jesus. Dalaygon ang Ginoo. Singgit gyud ako. Salamat Ginoo, salamat Jesus, salamat Amahan nga imo akong giluwas gikan sa kamatayon. Nakasulay ako katong nilayat ako sa pangpangba kay manguhag palaos kauban sa kuy gagaw. Ingko, ikaw una bray kay dako ka. Ikaw layat una isa nga ikaw una kay taga diri ka. Una kog layat, paglayat nako. Didto magha ko nakatugba bitaw sa panas bitaw nga dali rito mga lukat bitaw. Mar-ispir-ispir nga gagmay kayo nga pag ana nimo mga lukat nya pang gaslide ba. Kuy ka
kupot ko sa mga yuta, mga panas na nga lukat, padailis ko pa do, slide ko pa dulong di ana, kunit ko sa mga sagbot, ang mga sagbot na nga ibot pod. May gani kay ang Ginoo. Nagpaturok dito hagunoy para sa ako adtong adlaw. Karon iniglayat na ko dito makagunit ko diadto. Intawon katong gamay pa ani nga hagunoy ako nagunitan. Tungod ato wala ko mahulog sa pang mga bato ra ba dito sa ubos. Salamat sa Dios nga akong giluwas sa kamatayon. Ug ipabatay ug ipadako ko aron himuon niya nga magsuwali sa iya nga pulong. Naputoy time nga nikat-kat ko og lubi. Uhaw kaayo kay nang lampas ni Papa sa uma. Uhaw kaayo kat-kat ko. Lubi kinapuling man ko sa ginit, no. Ang isa kamot akong gigunit, ang isa ako ang hinlo sa akong mata. Agoy ka naligyas man ang kamot. Ni ana ang kalibutan nahulog naman di ko. May gani kay walay bato sa akong tugpahan. Puros rayota. Ay kung naapa na naon sa nakahako. Basta utong ko, Salamat sa Ginoo, akong giluwas adtong adlaw. Sa bata pa wala pa gibuot. Ako mama, papa, lola, tuwa sa sapa kay nang laba. Ni kamang magka ko sa sulog kaay nga tubig. Wala sila kabantay kay nadurog istorya atiman sa mga pagkaon. Awi ka ni kamang manday ko ug naanon ko. May gani kay gipalingi sa Ginoo si Lula didto sa sapa. Ug nakit-an niya in town ako, wala nagaanaan ako sa tubig. Kay kung wala pa nakalingi akong lula ni adto, segundo lamang. Siguro tuan ako sa ubos, malumos na ako ug basin wala na ako. Apat na pinakadako nako nga pasalamatan mao kini. Pasalamat ko sa Ginoo tungod kay iyaha kong giluwas gikan sa kalayo, gikan sa hukom sa silot. Imong pa sa Roma 8:1, ang mga naanak kang Kristo Jesus dili na hinukman sa silot. Gikuha ni Kristo ang ako ang mga sala ug gipas-an niya sa krus. Ang Ginoo nagbutang kaniya sa akong mga sala ngadto kaniya ug diha pud kaniya gibuhos ang tanan nga silot sa akong sala. Ang silot nga mao ang kamatayon ug ako na libre. Dili ako angayan tungod kay makasasala ako. Apan tungod sa dakong gugma sa amahan nga kanako. Iya akong giluwas. Gipadala niya si Kristo para magluwas kanako. Dalaygon ang Ginoo. Daghang mga katalagman o kakuyaw ang gipadala ni Satanas sa akong kinabuhi. Apan giluwas ko sa Dios ni adto nga tanan. Kay gusto sa Ginoo nga ako magpabilin nga buhi ug mahimo nga magsasangyaw sa iyahang maayo nga balita, sa iyahang nga himaya, sa iyahang nga gugma dito sa krus aron daghan pa nga mga tawo nga makabaton sa iyahang nga kaluwasan. Ikaw nga niagig daghang disgrasya apan wala mamatay. Ikaw giiway sa Dios sa kamatayon kay naay tuyo ang Dios kanimo. Gusto kanyang gamiton para sa iyang himaya. Gusto kanyang gamiton para sa iyang gingharian. Pusa ayaw sayangi ang imong kinabuhi. Pangalagad sa Ginoo, gamita ang imong kinabuhi para sa Dios nga nagluwas kanimo. Ang uban nga mga tawo kapila nagiluwas sa Ginoo gikan sa trahedya, sa katalagman, apan wala gihapon na remind nga gitagaan sila second chances sa ilahang life diri sa earth aron mga lagad sa Ginoo. Ang ilahay nung gibuhat gigamit ilahang kaugalingon sa kalibutan. Sayop ka na isuod. Pasalamati ang Dios human nga ikaw panalanginan niya. Ug bisan pa man nga pait ang maagian mo sa imong kinabuhi, pasalamati gyapon ang Dios. Nganuman kay naay katuyuan nganong niabot ka na ang kapaitan. Sa bata pa ako gusto ako magpastor. Apan pagka high school nakita nako ang kalisod ni Papa ug ni Mama. Busa gusto ako nga makakwarta og dako para motabang kanila. Ugoy ka, naamanay ni abot nga full scholarship sa nursing. Oy nagplano ko nga mag-nursing dili na magpastor. Hala gitagaan man kakog sakit sa Ginoo. Nagampo ko sa Ginoo nga tambalan ni ako. O gitambalan ko sa Ginoo ug nitiwas ko og pag-eskwela og nursing. Pero wala ko tagay kalipay sa Ginoo sa diyang ka-eskwela ako og nursing. Sige ko hinuktok. Ingon ako ang Uncle Manuel nga, di ba nag-ingon ka sa una nga magpastor ka pero karon nag-nursing ka? Murag imong gilikayan ang tawag sa Ginoo. I-obey ang tawag sa Ginoo sa imo ha. Busa, nagpastor ako ug nagmalipayon ako. May sunog pasalamat ko ni adto nga sakit nga niabot sa akong kinabuhi. Kay reminded ay kadto pero gahi lang jud ko og ulo. Nagpasalamat po ko sa emptiness nga niabot sa akong life. Kay kung wala pag kadto dili ko magkahuna-huna ba nga tinawag daay ko sa Ginoo. Akong gikalimtan ang calling sa Ginoo sa ako. Tungod ni adto nga page,
ako nakaagi sa sakto nga dalan nga gihanay sa Ginoo para kanako nga akong agihan. Mga igsuon, kanang mga pain sa inyong life gihatag na sa Ginoo sa inyo, ha, aron kamo mo straight, moagi sa dalan nga ipasubay sa Ginoo sa inyo, ha. Pasalamat bisag sakit na awat ta si Job. Dawata ang mga pains ug pasalamat simbaha gyapon ang Dios. Ingon ni Job, apan giingnan ni Job ang iyang asawa. Ang imong sinultian sama sa sinultihan sa mga babayeng buang-buang. Mudawat ba lamang kita gikan sa Dios og maayong mga butang og dili mga kadaot? Bisan pa niining tanan nga giantos ni Job, wala siya makapasipala sa Dios. Mudawat lang ba kita mga maayong nga butang sa Ginoo unya dili mga kadaot? Pasalamat kita mga igsoon, dawaton tatanan ug magpasalamat kita sa Ginoo. Ang katulong nga point mao kini, ang pagpangita sa Dios sa mga tao aron magpasalamat kaniya. Verses 17 ug 19. Unya miingon si Jesus, dili ba napulo man ka tawo ang nangaayo? Hain naman ang siyam. Nganong kiniramang langyaw ang mibalik aron pagpasalamat. Ug miingon kaniya si Jesus, tindog ug lakaw. Ang imong pagtuo maoy nakaayo nimo. Wa na ang siyam nga bagsak. Isa lang gyud ang nibalik sa pagpasalamat sa Ginoo. Ingon si Kristo, dili ba napulo man katawo ang nangaayo? Hain naman ang siyam. Hain. Ang Ginoo nangita sa mga tawo nga magpasalamat kaniya. Ang Ginoo gusto niya i-express ang iyang kaluoy kanato nga nangayo o kaluoy gikan kaniya, apan gusto usab niya nga kita muhatag og pagpasalamat og pagdayeg kaniya. Mga igsoon, kung ikaw tabangan sa Ginoo, makit-an ba ka sa Ginoo nga mabalik aron magpasalamat kaniya? Or mawala ka na lamang, mura kag aso nga nawala na lang diha. Ingon niya, hain naman ang siyam. Nganong usara man ang mibalik aron magpasalamat? Siyam ang wala nagpasalamat, isa ang makasalamat. Makita nimo ani ba? Nga mas daghan gid ang mga tawo nga dili kabalo magpasalamat sa Ginoo kaysa magpasalamat sa Ginoo. Daghan ang gustong panalangin sa Dios. Apan kung matagaan na, gamay na lang ang mabalik aron magpasalamat sa Dios. Mas love nila ang blessing kaysa blesser. Mas love nila ang mga bahandi aning kalibutan na ang mga healing kaysa Dios nga mo'y nagtambal kanila. Hain man kani ani ang grupo. Grupo ba ka sa siyam nga dili mapinasalamaton or grupo ka niadtong isa nga dako og pagpasalamat sa Ginoo, gasinggit sa kalipay, nagsimba ni hapa sa pagpasalamat sa Ginoo. Hain ka ni ani. Mga igsoon, ang pagtuog pagpasalamat, dili ka na managlahi. Apan dili pud ka na managsama nga buhat. Mga igsoon, ang napulo kasang lahon puros nagtuo sa Ginoo. Busagan na sila na nga ayo. Pero, isa lang ang nibalik sa pagpasalamat. So, pwede di ay, nga ikaw magtuo sa Ginoo, unya makabaton ka sa panalangin, pero dili ka kabalo mabalik aron magpasalamat. Mga igsoon, pagbantay. Basin sige na kagdawat og panalangin gikan sa Ginoo pero dili ka kabalo magpasalamat. Ay tanan ninyo. Kadtong mga tawo nga mapinasalamaton, mas dako pa katong bili atubangan ni Kristo kaysa ni adtong mga tawo nga dako pagtuo apan dili kabalo magpasalamat. Mas dako og bili ang pagpasalamat sa Ginoo kaysa pagtuo lamang. 1 Corinthians 10:31. Whether therefore ye eat or drink or whatsoever you do, do all to the glory of God. Bisag unsa inyong pagkabuhaton, bisag pinakasimple lang kana, sama sa pag-inom ug sa pagkaon, buhata ka na para sa kahimayaan sa Ginoo. Kung mukaon ka, pasalamat sa Ginoo. Kung moinom ka, pasalamat sa Ginoo. Kung nakay accomplishment, unahag pasalamat ang Ginoo. Dili kay unag party-party. Unahag pagpasalamat ang Ginoo kay ang Dios ang naghatag kanimo og kusog og kaalam para maabot nimo na nga butang. Dili ang mga tawo nga imong tagaag pagkaon diha. Ang Dios ang naghatag nimo ana nga tanan. Kana mga tawo iguro pakpak sa imo ha. Pero gahatag nimo kusog og encouragement ang Ginoo. Busa kung makabaton ka og accomplishment og mga bahandi aning kalibutan na og mga healing, ang Ginoo maoy unaha og duol aron pasalamatan siya. Mao nay kalipay sa Dios. Kung ikaw makamata sa buntag, pasalamat sa Dios. Kung ikaw magkatulog, pasalamat sa Ginoo. Himuan nga lifestyle ang pagpasalamat sa Ginoo. In everything give thanks, for this is the will of God. Sa ingon ni Kristo rin atong tawhana, tindog ug lakaw, ang imong pagtuo mo ay nakaayo kanimo. Tindog ug lakaw. Na-appreciate pag-ayo ni Kristo. Ang imong pagtuo mo ay nakaayo kanimo. Kanang word nga nakaayo, actually sa literal translation na is ang pagtuo mo ay nag-save sa imo. Kinitawhan na luwas ka na siya. Wala lang siya naulian physically, kundi naluwas siya spiritually.
dili na kini siya maimpyerno pa. Kay dako kay siya pagtuo kang Kristo Jesus. Thank you very much for watching. Hinaot nga kamo mahimong mapanaysalamaton kang Kristo Jesus. Dili kay magdawat lag panalangin, pero mga ingrato dili kay bulo magpasalamat. Pasalamat kamo kay gihigugma kamo ni Kristo Jesus. Pasalamat kamo kay kamo gikaluy-an ni Kristo Jesus. God bless you all.